Guys, good morning ninyong tanan guys. Kami karon dari sa munisipyo, Alicia. Municipal of Alicia. Kaya may permahan guys sa DSWD. Naghuwat pa ko dito sa mga parent leader o mga rin. Sige pa itong tataid. Para mahuwatan ka rin kay tapos balik-balik. Nagungara pa atang lakaw-lakawon. Tapos kim nag-snack na guys. Snack ka rin dyan ah. Puto. Need salad. Lamig ko ma. Lamig ka tayo. Lamig ka gabi? Oh, sinaon. Huwat nila rin guys. Sip lang ko ma. Miss na tanin jo. Guys, kami dari sa Municipal of Alicia, the Miss Municipio guys. Namig huwat ka rin jo. Ha? Taga Braille. Miss na tanin jo. Balik na laman ta. Kim? Hmm. Yummy yummy. Nam. Maanta nito guys. Salad. Yung salad kagi hapinan og pandu kay init ko no. Init ko. Bugnaw di ay. Raan sa skin Kim no? Lami Kim. Yan kayo mangga. Na ako no isagol lang manggag salad. Wait no. Mangga. Guys, bayad sa tubig guys. Hindi maputan ng tubig na sa ano lang. Stop ko ma. Bayad na sa tubig. Ilalat ang bayad na guys. Stop. Nakabutan. Bayad sa mga water na guys. Grabe yung hikan Kim buyag. Ha? 5. Nakunoy daghang 5 guys. Ito guys, mo nagiingan ni Kim 5. Naghanak ko ng 5 yung Kim guys na. Tudlog 5 ko, tudlog sag 5 dali. Asa mag 5? 5? 5 ko na guys. Garaan zir. Makitan. Gamba. Sabi ay. Asa? Una, jadi gamba guys na ano puro kurab it ya. May gamba. Dali sa ba? Mas koshi? Ito magbayad sa ko. Asa? Walang koshi? Mura dyan ko ng koshi color. Kaya green mo po. May monkey. Tapos koshi? Tangi. Tatala. Monkey. Topi monkey. Topi. Naku na iring na libang dito guys. Pastilan. Naku. Kaunzid. Guys, palit na pan. Para isnak unjas pangaji. Hapit naman nagsumad sa maguwang. Sugda na pangaji. Ika tulo na rin kaadlaw sa pangaji guys. Palit ko bisnak mangaji unja. Palit ko pa andaan. Dari dia speakery. Tapos sila papagabrelo si Kim guys. Yung palit sila fried chicken para sa magpaniud to. Dawa pa man dihag ang mga permahan datos DSWD. Balik kami unja guys o mahatid na to ni Jat tong papel nga permahan na parent leader. What's ako nila sa papagabrel o Kim. Yes, pa nila ng palito. Mga sadaan ng grupa niyo to fried chicken tag sa aming 5. Bites na. Yes no. Oh, dyan na sila guys. Pila ka bok na pader? Halit mi guys. So fried chicken para paniud to. Ha? Pilat. Ay pilat. Nagkidlat ko no guys. So, Kim, nagkidlat na. Kim, di nagkidlat. Sorry sa? Patana bita, mato na tampa pa. Guys, sila kids datos. Bye guys. Hinay ha. Ikaw una na kaw. Paderbi. Hinay ha. Okay, na guys, ang mga pinalit.
Abot na Miss Bye, guys. Ha? Guys, nabalit na kamasid ang fried chicken. Makan. Balit na yung pan, guys. Kain pa, mama. Kain. Wow, palit may karing yung pan. Ay, pa-snack ang das mga G. Tapos manabat ka tos mga G sang maguwang. Hapit naman na yun sang sumad. Sa tukong. Ikaduhanan ni sa katuig. Kasi sang pagkawa. Ato. Kim, derakin. Skin, guys. Skin, pan. Sama. Mas naglanlan may isa di alit. Wali mo dito kabuk ipalit may papa. Manggilanlan lagi sa tengah-tengah ming tulo. Balik pa may unda guys kay pamangko kapirma. O pamanda dogi pasas ang mga parent leader tong kapil. Mga attendance ba. Ko dari pang hi guys ya. Sa mga short ni kuya, sa mga short si ng labada na ganinag sa zoo. Kay piso. A few moments later. Guys, magsampurado sa kulabong na to pas Kim pang mga chikiting si Kin to maning Flores si kuya tao dito sa gawas natuog pa sila patok paninguli iniguli ni kuya Kin luto ng sampurado Sleeping Beauty pa mas Kim guys tak ang nagatang sampuradohon karong na sila isnak unja alas 3 alas una pa mampud. Sampuradoan natin karong ulian ng mga lawas. Ang butangan da rin koan guys. Kari dia. Itong ihatag ni ati in. Ang butangan dari. Ang bilang sampurado. Yung chocolate man ni si Jana. Chocolate flavor. Kani mahang ibutang. Ang ganahan mga andaring mga chikiting. Tug pag amang dalaga, mga ibugnos wakwak. Tug pag amang dalagang gamay guys. Tiya. Kim no, saktoon sa inig mata ni Jan na ako'y nalutong sampurado. Muli na pas kuya Kin gikaning Flores. Mas ko'y gail po, inig mata. Tumanatog dagto kanang Hawaii lagi yung taon. Ugma guys, kanina pa yung lutoon para nila. Lang snack na. Kanilo to unog para lang snack na pud mas buntag mga alas 9. Ay nga na. Macaroni and cheese. Ano ilang ko anon guys. Machikiting ugma. Karon champurado sa. Adyo mo katinga ngano ni silang di manambek ngano grabe jeng mga lihik ka mga hyper ka adyo. Ngalihikan. Muna silang di ka tambek. Unas mga gagmatoy pa ni, kanang pang akagus-kagusun, alagaunon padagke ni sila, pero karon na hinuong mga kanang ilan ng lihok, na grabe na dyan mga lihok kakadun, makabang. Lihok naman, pambing na magkaguwang man ang ilang mga kinangan, igora po na hilison. Hindi naman, bahala gud og di tambek, basta kay healthy aglawas, wala may pamatiun. Yes no, basta mga tambek, daghag mga sakit. Ano? Wala kay sundang, pagka naman. Wala kay pamputol, kaya nabot ko na may sundang. Mahal bitog sundang guys. Ay tag 500 ba to pa? Itong nang lilita? Tag 500. May kasi gatang pang champurado. Ayan. Okay. Mabuto na naman natin mabukaw guys. Kaya ito nilundan na itong chocolate flavor. Mga champurado na ni. May snack ng mga chikiting. Ang katog ni Kim guys na. Limbag na. Kumbating tog day. Aram mo dako day. Buyag. Buyag man sa kasos gamatoy pa guys. Karong lihit ka naman. Magkiti-kiti masih dagan-dagan. Kondit sampu. Sundang. Tangi. Lead inaram na ko. Tapos ang tanawan guys, bukaw na ba?
Bukaw na dyan na naman nag-aso-aso dari sa kilid. Ayan, dyan na guys. Bukaw na. Ang karawin guys, karoon mo lawot. Mga dyan sekreto dahil guys, ang mulawot. Ayan. Kasi laman. Kasi kajot. Kasi karawin. Ay guys, may bagas pa. Tapos ang takuban karoon mahumok siya. Luto. Yan na guys. Luto na ni. Tanan na yung butangan datong ni Squeak nga choco. Wow, ano yan? Uy. Ang laut na dyan siya guys. Laut. Minis mga chikiting. Ang butangan dari guys dia. Maraming sang Milo. Maraming Milo ko ano ba? Rumah. Lami na siya. Guys, ano guys? Oh, makakita po mo. Dah. Ano guys, temporado na. Wow. Muli na guys. Ayan. Ito sa dugang madijit. Yan na. Okay. Mut guys. Mut kadyo. Muta. Ito na yung haunon ron tataad. Data sa pabukawag madizit. Paano pa natin siya guys? Hindi mo basag isang sabaw. Na guys. Okay na ilang pang snack. Okay na guys. Nanay pang snack ka mga chikiting. Ukma kanina pud. Tomorrow. Kaya na pud. Panang haunon. Haunon na nato guys. Karong di na kadyo init ang kuan. Yan na guys. Wow! Palami na lang jud. Sana all. Yes. Paaboto na naman nas. Mapabotos ko yakin-kin ng abot. Kapas ko yakin-kin pa. Online. Tuwan yung flores. Flores. Ha? Sabi siguro yung flores. Uy, mata na mag-amang dalaga. Uy, mata na mag-amang dalaga. Di ay guys. Wala. Mata na gamang bibi. Atong kuya mo. Atong si kuya. Mag-eat na ikaw, champurado? Ha? Mag-eat na ko na sa champurado pa. Mata niya kamang dalaga guys. Ang buhok mo rin nagwakwak na. Tutumbling na silang hidaanan. Grabe yung buhok ko. Sorry. Pakag ko. Pakag ikaw. Kita duha. Ang butangi. Mag-eat na ikaw, champurado? Eat na champurado ko na siya, guys. Maghukad ko. Hukad na ko kakim-kim, guys. Ang unan kong sa kaon. Maringatang champurado. Kaan ako nung unas kim-kim, guys. Pamas Kuya Kinkin. Uli. Kuya Gael, napugog pa man. Okay. Yan na guys, agatang champurado. Lami ka adyo. Yan na guys, una ko nagkaan si Kim Kim. Hindi na karawa. Ayun pa. Init pa mata sa pabugnawon ha. Okay? Sa pabugnawon guys. Ang champurado. Diya. Naras Kuya Kinkin guys. Yeah. Pagkukan na imo ko. Yan ako. Sige na. May kayo? May day guys. Kuhain mo tubig, B. Hindi ko alibang magahi. Ha?
kulibang tan kutundan. Mayo lagi ka kaunutundan kay tuluon ka. Ha? Okay, magsige inom og water ha. Di ka mag-ipitaron na gaman mo kuan. Sa mong hair, grabe nang. Di ba managahapon juga? Hmm? Di ba managahapon? Hamangin mo kin. May si Daluk. Ag si kuya na to pa. To pa mas kuya guys. Sinsa na to ining mata. Okay. Ito baby yang ya. Sus tibangan. Gahi. Gahi. Init pa man guys. Libang ma. Gahi libang. Gahi. Mm. Gustilan lagi. Taon tundan. Ayo lagi ka itog tundan karong di ma. Alam mo na. Ganina. Ano di ka ba ma? Di na ma. Hilak na ako kanina ma. Ano? Libang. Hila ka? Hilak lagi kay nga no lagi mo itog tundan nga kay bawal lagi ang gahi. Guys no. Tato. Tubol. Hangi mo kin. Gana. Okay. Nami kin? Kaan ka naman nambuk. Di masipag. Tangag na. Ito saan eh. Natangag. Hama di ay. Tangag ero. Ha? Tangag ero. No, nagitangag na sigbin lagi mo sa nilas. Batikin. As kuya to pa man natulog. Gawas. Init mama. Alo, karong mabugnaw. Pukul lang ba nila? Guys, mara to mong video rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagkuban ng mga kanunay. See you tomorrow.